ulog nining mga adlaw sa pamalandong. Ako ang labing dako sa gingarian sa Diyos. Usa ikaw, ako ang labing paborito sa tubang tutudlo. Puno nga ninyo ka na. Pareha sa akong atubangan, kanang bata. Hoy, paduulon ka sa magtutudlo. Kamong akong mga tinunan. Naglalis kamo. Kinsa ang labing dako kaninyo sa gingharian sa Diyos. Nag-istoryahan na naman, may matutulaw ka na magtutudlo. Nag-istoryahan na naman sila lang. Tutukin ninyo kining gamay nga bata. Siya ang labing dako sa gingharian sa Diyos. Sultihan ko kamo. Gawas kung mag-usab kamo ug mahisama sa mga gagmay nga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi og paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Ang RMN, Radyo mo Nationwide, mudalit kaninyo ni ining sugilanon nga sinwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porsuilo Garin. Sugilanon nga naguluhan, sakit nga kamatuoran. Pangutana, ning kalibutan ang buhat mo maayo pa. Sa mga anak mo angay ba? Nagdako si May nga wa siya masayod sa matuod niyang amahan. Ug puno siya sa pagdaog-daog ni Benji nga iyang amaang. Ginikanan, imo bang gituman ang sulundon ug naandam katungdanan. Pusa to na buwak? Ang baso pa. Uwan ako tuyo, ako napuhian. Pusa? Ikaw ba? Nagdala ka lagi bullshit din, eh? Agay pa, sakit ka nga akong buhok kayo mong gibira. Bullshit ka. Agay, asdara ka, agay pa. Bullshit ka ni mo, anak. Ano ko nakaha si Jane? Bullshit ka ni mo, anak. Yung ilong na, anong sama ka? Ha? Huwag naman ka tutoy. Anong nihilap pa mo ka? So may gusto mo. Kanina naman nakikita. Sabay na tabo, anak. Ang buti ni pa, uy. Ako naman nagipatutoy. Ihilap man gihapon. Basig mo nagikosnop. Ha? Huwag pa, uy. Sabi ng bata, be. Oh. Pihilo man lagi. Bisag ka no sawa kagi ayo. Ultimo bata, dili ka makapahilom. Kaway kay gamit. Alam. Umahimo ba? Hunungan na mo pagsangpit ako pa ba? Kay di ka anak.
Hilom na. Ayaw na pag-iig. Gisapot lang tos papa ni mo, Benji. Kinsa makitag akong amahan. Jane, Dako na ko, ma. Hugagtod karon wa pagkid ka ni masulti kung kinsa ang akong amahan. pakihimo ba, Jane? Ayaw na paghisgo sa imong amahan! Makatugod na ko mahibaw kung kinsa siya. Wa kay amahan! Patay na ang imong amahan! Nagkapati ka! Patay na ang imong amahan! Gipulan ako pagkaon na ng anak nga dili ako. Dugo nga dili ako. Ipaunsa ka manalibo nga ako man ang anak! Palayasan na din eh. Bugang las pa kanuno na. Wa lagi gamit. Ginoo! Kung dili ka na ng palayaso ng imong anak, ako'y mulayas din eh. Benji! Jane! Ngano nagdaka og bag? Mubiya na ko din, ma. Jane, anak. Nakabati ko nga nag-away na sa buok sa imong bana. Tungod na ako. Mong ako nalay mubiya din, aron na mo'y samok. Ug asa ka man paingon? Bisa ka asa, ma. Ayaw ka balakan ako, dako na ko. Mabuhi na ko bisag asa ko paingon. Ani ilang katipon sa mong grupo, Jean? Jin. Welcome ka naman din eh. Salamat ninyo, Parts Janelle. Ayaw nilayas makas inyo. Uwa ko mauyon ni sa bana sa kong inahan. Gikan pa sa gamay pa ko hangtod nga nidako na lang ko. Pirmi ko niyang kontrahan. Asa may papa niyo? Uwa man ko makakita kung sa'y dakway sa kong amahan. Patay naman ko na ingon si mama. Ba? Ay, gugol. Tinay, sipong ka na mo nga mong isuon. Brother and sister na rin eh. Maog yun. Salamat ninyo, Parts. Imong tagay, part Jean, oh. Ay, pong na ako, Parts. Gamay ka ito yung mga naindam ay. Ito na tiwasa na. Basta na kay patilaw na kinabat patuts di mo niyo. Ha? Wala, ikatilaw na yan eh. Huwag tanga-tanga yung mga problema. Nagkasta ba? Nawawala. Nawawala niya si Good! Good tip! Yan. Sa'yo mag-ibati, Arjan? Nindot kaya nga akong paminaw, Part. Mura kong nagkitaw. Ano yan ang gingali mo? Huwag tayong pabilayin eh. Basta magkasuyo pa kayo tayong utot di man yun. Mura tayo na sa heaven. Tama. Salamat ninyo, Parts, ha. Tiniragid ako na tilawan ang tinuod nga kalipay. Mang snatch ta? Apart from that's the. Wala tayo kapalit itong bisyo ni.
parte sa parte kukulbaan mo ko part. Kabay ko lang kulba niya. Sugod ang kulba. Ikaanda ni mo pa. Di ang kulbaan. Part. Ano? Iso naman kayo na trabaho ta. Matayang kasod trabaho kayo. Pagtigrado. Pangawat may mahimo to ini. Part. Paganda ba? Kita kuyo ko hapon. Pero sabot ha. Dak pangaray ka. Ipagtugal sa imong mga kauban ha. Part. Nisin niya si Part Chinera. Akala ko nung babae nga nagtalikod ang akong snatchan. Ambi mo bag. Snatcher! Akong ipasa ni Part Chinera ang bag. Ay, kung may laot! Ako naman ini! Aw! Tingnan ang kwarta eh. Saligan juga pa. Saligan juga. Kulbaan ko eh. Kapit ako masakpan ko niya. Sakpan ko taon. Kusugay kang sakpan eh. Kusugay kang dagan. Ato na mahinaw ng kwarta. Anong kapalitas sa gusto? Sige, Part. Pero ugma, Part pa. Ay ko kuyuki, ha? Ako rin diskarte kung kaya ba na ako. Patit. Balik ko taon na. Kwarta na niya. Oh, hala. Ay! Ulong! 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 Dito ka mo silong! Ulong! Yes! Sud. Oh, Sud na. Ipapriso yun na, sir, ha? Aron matagam na. May gani ka na balik ang akong bag. Para bayad na ba yun as kurinti ng kwarta, ha? Ano guna ni mo eh? Mapriso lang kas imong kawuan. Kukuha pa ni mo niya snatcher ka man taong dako. Usa ka ba? Pina. Nganong nahitapo pa rin sa akong kinabuhi. Kung may kinikanan palang unta ka nagatiman ako. Kung may amahan palang unta ko. Dili unta ko maingon ini. Dili unta. Nay, magkagawas ka na. Nay, nitabang ni mo. Oh, kinsa ni tabang nako, sir? Ha? Tara. Jane! Oh, Tia Lusing. Anak! Oh, Ma! Nakabalita ko nga na preso ka. Mao na ngayon kong tabang ni tiya ni Mulusing aron magkagawas ka. Kanya na lang ito akong kipasagdan mga mapriso. Total, wala may nagpangga na ako. Wala may maluwi na ako. Pasaylo ako sa kong pagkuwang ni mo, anak. Hindi masab mahimong mubiya ko ni Benji. Kay may mga anak mansab kami. Nakasabot ko, anak, ma. Papitahin nung dan nga nipiya na lang ko sa ato aron din ako makahasal pa ninyo. Pero waunta ni mo guba ang imong kinabuhi. Wa ka unta mo apil sa mga pundok sa mga daotan. Wa ko'y kapaingnan, ma. Sila na ang bugtong na kong kadaganan. May panahon pa nga magbago kasi imong kinabuhi.
Nagsabot na MST at lusing ni mo. Adto ka na lang sa ilaha. Mao ka na, Jane. Mas luwas ka dito sa amo, day. Malayo ka sa mga daotang tao. Tabang-tabangi lang ko sa akong gamay nga kananan, day. Dili man kakapoy din, he. Kay gamay raman ning akong pwesto. Okay ra, tiya, uy. Og, tiya, salamat sa imong pagsakop na ko, tiya, Ayaw na guna ako na, Pag umangkong tagod ka, basta ayaw na ba ipagbalik sa daotan ni mong bisyo, ha? tiya. Sing, o sabay lami diya nga sudan. Oy, di ay daghan dyan. Ay, hindi asay tinuwa, Mao pagipaghaon, init pa kaayo. Sige. Karalaya ko. Uy, diablag kay gwapa nga kauban din eh. Akong pag-umangkon di ay si Jane. Ay, nay Jane, ako ning regular nga customer, si Jan. Hi, sir. Ayaw pag-share na ko eh, kaya di man ko maestro. Diyan na lang kay. Ulit tao pamansab ko. Murag dili makiangayon kay maguwang kay kunimo. Pero nahigugma kunimo, Jane. John, nga na di ay nga, uwa pa man ka mamingiw. Wa palagid mo abot ang akong swerte. Ako na imo kong sugton. Basig, ikaw na ang gihatag sa kinuon ako. Ang tinuod, bisan karon lang ta nagkaila. Pero, abot pa dyan. Gaan kaya ang buot ni mo? Murag kita gintingali ang parisod na. Masin. Diyan sa mga uyab na ta. Imo na kong gisukot. Ha? Sige na lang, uy. Ay, maayo hidoon nga nagkasinabot na mo ni Jan. Naluoy mong ko niya, tiya, uy. Dili ka magmahay kung maunay imong mabana. Kay buutan og tarong raban ang tawhana. Ug usapasad, may nindot na nga trabaho. I love you, Jane. I love you, John. Unsa imong plano ron nga? Nakuha naman nimo ako pagkababae. Mag-asawa ko din. Salamat, John. Maayo hinuon nga gusto na mong mupahimutang. Di ko gustong mawa ning bayana. Igaraan mo. Akong tawagan ang imong inahan, Jane. Paanhion to na ako aron maila-ila niya ang imong pamanhonon. Nalipay kay kus kausaban nga ako nakita karon nimo. Tinod ba tong giingon ni Tiya Limo nga magminyo na ka? Oo, ma. Dili unta ko musugot nga magbinyo ni og sayo. Pero saon di amat say lalaki nga buotan nga mag-asawa niya. Wala, pamilyoan na lang ni. Unya, hain naman ang imong pamanhonon. Kadiyat, ma. John, gawas ako diya kadiyot. Dias, mama. Diyara ko, Jane.
Jan? Oh. Mirna. Jan? Managkaila mo? Dili. Ikaw ang pamanhunon ni Jean? Ngano di ay, ma? Mamahay mo papasabta ko. Ngano managkailangan mo? Anak! Anak siya ang tao nga dugay mo nang gipangita. Siya ang imong amahan. Dili kinitino. Dili na ko anak si Jane. Imong anak si Jane. Ano man eh? Ano man eh? Nagkarelasyon kami ni Jan sa batanon pag kami. Hangtod nga gi-assign siya sa Cagayan. Ug wa na mi magkita pa pag-usap. Kuwain na akong nahibaw ang nagsabak ko sa among anak nga mao ikaw. Okay. Ma, Dili ko kinibadawat. Akong kikaon ang kaugalingon akong anak. Dili ko ni madawat. Dili! Jan! Jan, nasa ka paingon! Jan! Dili na ko mapasaylo ang akong kaugalingon. Akong kinunay ang kaugalingon akong anak. Noo ko. May pagkamatay ko. Hindi ko masakinan nga nagpaingon ini. Magpaligis ko. Magpaligis ko. Magpaligis ko. Pasailuan ko niya kung buhaton. Jan, ayaw! Ayaw mo! Pasailuan ko ninyo. Bakit ang imo pinahimuhan? Gano'n ang makamatay ka man! Pasailuan ko, Jan! Dili niya madawas ang nahitabo. Pasailuan ko, Jan! Saan din ako ang tanan? Kaya ako ining gilimod kanimo. Kung imo pala ko tako gisultihan sa batuon. Kung imo pala ko kituganan. Kung kinsa nga akong amahan dili unta mo abot sa ingon ini. Sakit di ka kamatuuran ginahimo na akong hinigugma ang akong amahan. Ako Ginikanan dun ako'y ipangutana. Ning kalibutan ang buhat mo maayo pa. Ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balanon. Ug dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga atong gituyo pagmugna atol niining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Sakit nga kamatuan. Kining maong sugilanon sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Ug aniya mga artista nga naghatag og kinabuhi niining atong sugilanon. Sa papel ni Jane, Jennifer Dato Minyosa, Mirna, Teresa Terol Soria, Benji, Randy Soson, John, Alex Lara. Sa papel sa iyan, Jelly Haka, Police, Oji Rakasa. Ug sa papel ni Jenner, Clint Garen. Inabagan nila ni Marites Alvarez o Jenner Leo Garen. Kining tanan gidalit kanato sa RMN
drama,